Senior Nos para iti script, kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo, amin. Manang Biyana! Hello manen, kada kayo papagayam. Ti surat ngayon tayo ipatangatang itakat naggapo ka ni pagayam tayo naglingat, itinagan na Miriam. Kastiman ti surat ni pagayam Miriam. Dear manang biyanang, nakatumpo nga kiti super tudyo, wano super natulnog nga anak. Kadagiti amin na natutulnog nga anak, may sa siguron ti asawak kadakwada. Mas daaw ka siguro, no apay akastoy ti ibagbagak. Iso atap numaawatam ti amin, rugya kuntag salaysay, idagayan ayat kami pailaang kaninato nga asawa. Ang sagana ka, Miriam, tay pasyar kay Gibay. Kaya nakakano amam mo ni nanang kaw. Ala, nakababain samot na to. Pagbainam kumangay mo, nagsingpo ni nanang kaw. Naparabor pa'y. Saan nga street na? Saan? Nung natulnog ka kang kuwanak, nasingpo day jay. Kababain, retired teacher ni nanang mo. Idinto ta siya, kat sa anak-anak kalpas iti panagadal ko. Apay ni nanang ko pakyasawaam, kaya siya mahit. Agpada tamo ngawan na ilipas niya. Ay, sabagay matkit di ah. Sige nga raw, kaano ti ipapanta? Intong bigatin Nanang, iso ni Miriam, nubyak. Ay, Miriam, iso ni nanang kaw. Agmano akmana. Si kagayam ti bagbagat ti anak ko anubya na. Napintas ni Miriam, saan ka dinanang? Wamay, napintas. Awan serbiti kinapintas. No naalas mo't ugali na. Iso asapay ko mata na singpot tinubya man ako. Kiwain, may pasigurado day, takada kayaw. Talaga na singpo ni Miriam? Nala, ingka nga rod mangisaganan ni titaraon nataw. Tamangan tayaw. Amangan numabisin to inubya mo. Uy, nanang! Nataw, may kaman! Bagkatan man day to, dadyak kabala na bagkatan! Nanang! Nasingpot gayam at talaga ni nato anubyo. Taamin apang ibaunan ni nanang nakankwana kat agtong palagagos. Adda nga minyak malipatan nga imbaga day di apong ko abakat kanyak. Pilyak to kano tay nasingpot apaki asawaak. Kat ti may sa kano apagilasinan ang nasingpot ti lalaki. Kat no natulnog kan na respeto iti dadakkel na. Kat day ti makit-kitak itakin ni nato. Natulnog kin ni nanang na. Iso apanag ko na. Ison ti talaga apaki asawaak. Tanasingpot lakit din ni nato. Anyat plano mitangay tadan nubyam nato. Anya kumangay, nanang? Na, apay awan plano mamangi kasar iti nubyam. Kwa? Ikasar mo natan eh. Kanayon matanti pa nagkuyog yaw. Kasaray maturog pa yan dito balay. Ikasar maun sakbay ngagsikog. May kida kayo man. Ni kasar maun basta ayatem laki di ah. Ay, wine. Ni Miriam, ti first kan last love ko, nanang. Sige nga raw. Ibagam to itinubyam ta dumanon tayo ni Timabi eh. Miriam, agkasarta ka nang kunan ni nanang kaw. Kuna ni nanang kunam? Ay kwa. Kaya ko asawain, napagsaritaan mi kan ni nanang, ti maipapan iti dayta. Kaya na mga kasartan. Nya ngay, may kang kasartaan. Sige na to. Sikat ti makam mo. Awan sapay met urnong ni nataw aka anak kakabagays. Anyat usarin na mga sawang ay. Siyak tiyag gastos manong. Anya! Kasanon numalpas ti kasarda. Anya nga iti ipakanan to iti pamilya na may trabaho na. Agtinulong danto na nga gasawa sumapol iti pagtrabahuan da. Tanarigat mo, nuni nato lang tagtrabaho. Anyalat ko ang asawanan ngay, no di natulungan na manggadyanak ko. Madiya ti kasta. Itatagasawa kayo nato, Miriam. Agtinulong kayo nga rod iti rigat kan ginawa, ha? Saan lani nato tagtrabaho? Miriam, pati si ka, agtrabaho ka, tawang pa'y matrabaho ti anak ko. Kan,
Awan pa'y mat anak yaw. Gundawayam tagtrabaho, tasan ka pa'y amasikaw. Wala nang. Darigat mat, no ipabaklay mo amin kanina to ti responsibilidad. Tawang mga amin natalgad at trabaho na. Pa-extra lang iti construction. Di na mga amin na ilupas ti kurso na ide. Sayang. Ala na taw. Ingkadalusan ng tagbalin na silid yung ni Miriam dito balay. Ijay nalawa silid ti pagturugan yaw, ah. Tapno komportable kayo. Una nang. Ay, nagapuak ijay ilay. Ngam awan na applyak at trabaho na to. Kastaya. Anya trabaho ti inaplaya, maya. Sales lady ko ngam awan mat nakitak abakantay. Ay, sayang nga ron, ah. Ngam, anya nga ta, no agnegosyo talaangay. Agtarakan tay ti baboy. Adamot tay kulungan ti baboy yu ide. Awan kargana. Sayang dayjay no saan ang mausar. Anya, ay tiramatin ta pagpuunan. Adamot tay parwad ta idi nagkasarta. Dayjayan at igatang ta iti buryas ken kanenda. Ay, sos, di kag desisyon na siksika, Miriam. Damagan tapay nga umuna ka ni nanang. Ah, kat, adan samot kada tatay parwad ta idi nagkasarta. Nangidulinam aya. Intag ko na ka ni nanang. Anya, Kaya iso mo naggastos idi kasarta. Iso nga intag ko kang kuha na, adya parwad ta. ha? Ay, kasjay aya. Kati mo ipapaniti pa nagtarakan ta iti bamaw. Damagan tantupay ka ni nanang. Wan, talaga akastamot lang ti plano karamidan. Nga mabalin ka day, abagbaga amdya asawam nataw. Saan nga agpakalay nga kundi desisyon iti dayta, takwartak ti may gatang iti buryas. Huwag nanang. Ibagam, saan nga ginlalaing. Huwag ka day. Siyak ti bus dito'y balay. Iso asyak lang, tagdesisyon iti niya man na maramid dito'y. Huwag nanang. Adamot tin nagatang ni nanang aburyas lakay. Nangalaan na ngay. At dababoy ni kabagis na. Ginulpinan ti sa nga pulo buryas. Mayat no mapadakil tadagi jay, ilakotan. Satan tumanin mangala iti sabali aburyas. Ay no, sapay ko mata kaimaan tati agnegosyo iti baboy. Kinusan ta baboy dagi jay. Kukuha ni nanang. Anya, kat, tay samot parwad ta idi kasarta tinggatang nakadagi jay. Wain, importa na day jay. Baka tasukat ti ginastos na idi nagkasalta. Anya, Oo, ngaming kwartak. Iso ni nanang tinaggastos idi kasarta. Iso nga maawatan ko maday tabakait. sumapol ka kumamot iti pagtrabahuan nato. Takababain kini nanang. Awan pa'y maitultulong ta dito'y balay. Iso aming taggasgastos. Di mo pilitan tanak kung agtrabaho no di na kaya at Miriam. Ha? Sika ati rumba nga sumapul iti trabaho na. Tauray saan nga agtrabaho tanak ko. At dala ta pangalan na iti kanin na. Tada ka mang tulong kang kuana. Mala na taw. Ingkag pakanan iti baboy. Ay, una nang. Nulitak Miriam ah. Awang karba nga mamang dagdag ngagtrabaho kaninataw. Tasan na sikatin ang padakkel kang kuana. Tinangis ikaw kang nangyanak kang kuana. Sikat agtrabaho no kaya mo. Anan? Jakla impagarup akas tagayam day ta akatugangak. Kastamot ten iti asawak. Hay, jakla impagarup amamas boy gayam ni nato. Nato, agawit naman mo ti lugar may. Kailiw kunda nanang kantatang ko. Kanaw. Uray inton bigat matlaang Uray makalawas ta ko maijay. Tiki nga raw. Pasigurado, akailiw da kamutan dananang kantatang mau. Wen nga raw, nabayag matbasitan ajak nagaw-awid ijay lugar may. Malang raw. Tauray siya kaya kumuti makapasyar man ng iyong lugar yaw. Ang damagan tapay akan ni nanang noon niya makunana. Ha? Pati dayta? Damagam kan kuana? Kauwin na. Nariga mo, no basta nagbiyahe talata na dita damagan nga umuna ka ni nanang. No palubusan na tao no saan. Nato, saan tan nga ubing? Nataangan Apay kumaasaan na taapalubusan ngay. Basta damagag pa akan ni nanang. No kaya namuti makiumay, di may maya managin. Ni Miriam la ang tagawid. Di ka sumurot na taw. Tawan nagpakan iti babaw. Ay, wala nang.
Ay, wanggayam, adda ginatang ko a pantalon kan sang adosena abrip mau. Adtoy. Ay, thank you. Thank you, nanang. Nadapay shampoo kan sabon mau. Basita na. Sige ta gumatangak nagpailiak. Tay lotion kan bangbanglom nga, ay adapay. Naibos nga ro din, nanang. Sige, listam to amin nakasapula mon. Tagatangak, nagpailiak, wen. Woman, nanang. Nay, apay ngay may saka ang agaway danak ko. Apay asaan mo akadwa di asawam. Busy ka day. Wala nang. Busy nga ibaon-baon ti inana. Anyat kayat mo asawan. Ay, jakla impagaro pamamas boy gayam din nakiasawaak nanang. Anya. Kaslaobing ti asawak apas pasurot iti amin nga ibagati nana. Saan ang makadesisyon nga is-iso? Amin nga aramidan na. Masapol ayuman na nga umuna iti inana. Ipakada na amin nga aramidan na. Kurang nala ipakada pati panagkasilyas kas kada panagdigos na. Anya? Ay, daytan ti kanayon ko nga bagbagakan kay di anak ko. Asakbay nga aklonom ti lalaki nga agaram ken ka. Amumpay ana imbag ti ugalin na. Ay, wen nga rod nanang. Aklo na, nagdarasudo sa tanabiit kami pailaan nagamamukin ni nato. Ngam nakikalay sa akadagosan kan kuana. Maala, saan mo ko maaguraan di asawa manakaw? Kasaritam iti nasayaan. Ibagam dagiti saan mo akayat ngar aramidan na. Tabarang denggan na ka anak ka. Una nang. Ngamjak pa'y la agawid ijay balay da katugangak. Agbakasyonak pa'y laang dito'y lugar tayo. Hello, Nato. Miriam, bakay? Agawid ka kanong ko na ni nanang. At nangamin pagtrabaho, kanewa mo mang pakanan ka nagiti baboy ditoy. Gusto nga agawid ka kanaon. Ay, kunak no talaga adina kun awagan. No awan ka sa pulan tinam kanyak. Saan ka siguro nga umawag kanyak nato? Pasensya ka na, busy ang agpakpakang ka nagiti baboy. Kay, kano kang hingagaway? Sige, agbiyahe ak inton bigat nato. Tangayawan trabaho, Miriam. Sikat imang sublat iti trabaho ni nato diti balay, Agpakangkay ti baboy. Nanang. Agtrabaho nga may ng tanak ko. Insarak ko iti restaurant ti kasinsin ko, kas waiter. Ka no nga rod, nanang. Kung di ka madanagan, tatangdanan kang agpakan ka dagiti baboy. Tapno di mo matkun ko na. Ay, saanan nanang? Jak agbirok iti sweldo. Ay na, may mayat nagswildo ka, tanarigat ti may boy-boy. Jak ang motilinaon tapanonot mo. Isungawan kastag sigurado, Miriam. Nata, may kamanganan, tanay, adapay trabaho. Una nang. Siya kung tinagloto, tamasapsapak nga agriring. Di mo namnamaan ti sa balya tao, tawan lat ang mukon. Miriam, may kamamanganan. Nanang. Insaganak pa'y ngamin ti pagsukatan ni nato. Nakasukat ka matgaya man, lakay. Wan, tanasapakan ng isagana iti pagsukatan na. Ay, wang gayam, nanang. Nagswildo at di kalman. Asino, iti pang tidak iti swildaw. Da kayo uno ti asawa. Kusya ka, siya nga rutinam. Ay, mabilang nga raw. Ito, pagplitila na batit tiwalik kaon. Nasaya nga ron. Tapno aday gatang ko iti kasapulam na to. Gumatang akto iti sapatos mo, tanay. Duwala ang mo di pagsinsinublata masapatos mo. Una nang. Maturog tan, bakit? Rabein. Nay, niya sang-sangitam, nay. Awan. Sang-sangitam ka, di pa nagirimit ko kanina nang ko isisweldaw. Ay na, maawatam ko mama daytan, Tano dyan magtong paliti kaya na, sigurado nga apahan na. Kinuresi ka, apahan na kamay. Sakaiso na di nakapapay. Iso nga baybayam ka din, o iso ti mangigamit isweldaw. Jak nga minamaw, nuanya akan ka. Asawa nakba, wano gayam. Wano karo balang. Maturo ka kay din. Tila pang panunutom, mate. Asawa ka, Miriam.
May kakitin tagidatan. Maturog ka, siksi ka. Sana ka maturog. Anya dyan pulong tanak ko kanyak Miriam. Nasakit sa kano tinakamaw, tasyak tinang tedan na itiswildo na. Ay natap na ibagakan kanya. No sana gapo kanyak, sana nakastrek ni nato iti trabaho. Kan siyak ti kumatgatang iti kasapulan na. Iso arumbang la siyak ti pangtedan na iti kwarta na. Ay, no kastang arsagid kalaunay, nasaysaya at magawid kan. Panawa mong tanakaw, tadyak kaya ti kastang awgalaym. Nay. Apay nga impake ka ngayon, Miriam. Apay papanam. Pumanaw ako ni iti dayto abalay. Jakon makaanos ditoy. Ah, Kasla saan mo't lang nga asawa ti pangibilbilangam kanyak nato. apay ngay. No di mo kayat nga agsinatan, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Talumasintan iti pagnaadan ta. Ngam no ni nanang mo ti tungtong palam, makaamu ka. Kwa. Damagak pa ka ni nanang. Ano niya makuha? Ay saan? Di mo damagan. Ah. Kasta kakit diyan talaga. Di ka makadesisyon asiksik ka. Kas kalawbeng. Ay, Miriam, di ka pumanaw, ah? Di naksina. Basta pumanaw akon. Kat ulita, no kayat nakpay nga asawam, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Baya ma pumanaw, no kasta ti kayat na nataw. Di mo pakibyangan. Panawam dita, umay ka dito. Nanang. Manon nga aldaw ti kadam dito'y balay anak ko. Nga maging gaita, awan pa'y ti asawam. Jakon namnamain ti panang surot ni nato kanyak nanang. Ay, nagsayang laeng no agsina kayaon. Nabiit kay pailaan nagkasar, agsina kayaon. Ninatumat nga minanang. Di na kamo nga ilaban iti inana. Bagbagay na lang agpay so tinagan na nato. Tanatul nung unay iti inana. Ay, abangan no tay agi deliver iti order ko asapon dayta. Ay pakikita man anak ka, tay nakalaan tay pagbayad ka. Una nang, umayan! Miriam, asawak. Nato? Agawid ta kung maigibalayay. Ngamin na atake ni nanang. Sali na makapag makasaaw. Anya? Sorry, bakit? Diyak ka ba ilan sina ta? Isong agsubli kay gibalay. Nato. Suray no ano tinakasaira iti kalabas. Bakit? Isong agawid ta ni gibalay wine. Inayayon ak nga rod ta asawa kat nagawid kami ijay balayda. Nasurukmat ang makatawan nga inasikasok ti katugangak ta saan kat nga roda na makasao kan makabangon. Kat iti sana nagbayag natay matlaang ti katugangak. Kat ita adan talungan nakmi kaninataw kat naragsakak tanasing petlat ti asawak. Alakastan ti pagayam mo Miriam. Ala pagayam Miriam, dawat ko asapay lakuma. Tamataginayon ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Kat adun to pa'y kumaabindisyon, ti dumteng kada kayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Miriam. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Diyos dagngina kada kayo. Amen. Manang Biyanang! Hello! Adto'y manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay basa ka ni drama ita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan apilang. Kastoy man ti surat ni pagayam pilang, Dear manang biyanang, kababain man nga ibaga, ngem nalaingak nga agdawat. Amin na makita ken makurso na daak, dawatag. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nanang, ada siyang kwenta yo.
Awan kwarta. Nag-imot kayo matanan? Awan mo't talaga. Pangala ako maiti kwartak ngayon ako. Katjak pa imot nakaapit iti mula ta anatang. Rason nyo kay di data. Imot kayo nga, anya data? Uy, Ima, nag-alam ita sinilas mo. Ginatang ko api lang. Ija ngay, Ijay ili. duwan sa matikasta nga sinilas mo. Talon sapay. Bagya kon data maysa. Itid mo kanya kon. Nya. Kursunadam ayato'y chinelas ko. Wan nga rod. Bagya kon amatan. Kurso na dak nga men. Ay katun Sige, mabiit laeng tainak sukatan to'y chinelas ko. Takukwa mo daytoy. Ay na, thank you. Ay na, nagsingpot ka matanan, Emma. Thank you nga talaga sa uulitin anya. Nagdawatan manan iti dayta chinelas mo pilang. Ni Emma ananang, tinesting ko lang nga dinawat katintad na matanan. Anya, ay na anak ko. Ikal agbaing iti kastangar aramidem. Agdadawat ka. May mayatan tag daw-dawat ngam di agtak-takaw. Agpada ama di dagita. May mayat matlang na di agdadawat. Basta maday, kababa inti kastangar aramidem anak ko. Adala nga ro chinilas mo. Di ang kayo matdumawat no kayat yo. Pakibiyangan yun tumat amin pati pa nagdawat ko. Saan mat nga dakas na agdawat? Yang kayo kit di matdawatan di sleeper ne bakat emangan Tapnohang kayo nga umapapal. Tilap apalan yung matgamin. Pilang. Tata, bagyo dato nakabitin ito yung adakal nga galon. Away na apay aya. Dawat ako man, hanyon samat nga usa-usaran dato yan. Ay, usarak na ita. Pagsibsibog ko kadagiti mula. Ay, ne, ala, nalomat gaya man je papayayo. Dawat ako je maysa. Ha? Ay, sige, alaan mo, Timaysa. Agpay soyo. Ay na, nagsigpat kayo nga kakaruban, hang kayo nga naimot. ay, mabit lang ata sukdalag. Ay, sige man nga ro, tata. Ay, pasensya kayon, nataktak kayon. Okay lang. At jay, lemon yung ay. Bagyon sa matna jay, dumawatak man. Sige lang. Manggaw at kalatan, uray ta, nababamag. Kan jay si Leo. Mangugutak to niya ta. Isagpaw ko man ite idangdang ko. Sige lang. Adang mga lakalaan. Ay, thank you nga talaga, tata. Nagburas kayo matgayam iti pipinoyo, tatain siyong. Wain pilang. Awan ti reject na, tata. Ay, awan pilang. Nangina nga may ti pipino ita. Iso nga inla ko may pati reject. Ay, sayang Ay, awan nga uray maysa. Awan. Ay, kat nakalako kayo nga rodan. Hey, agpabarato kayo nga rodan Ay, jak pa'y nakasinger. Apay ngay, yung kayo agsingiran Into no umay allowance pa pilang kung natay nang ipautangak. Ha? Ay? Ni, akin sapatos iji nakawaray jayan tiri daw yung? Ay, sapatos di bakit dayta. Di nansa mo unay ususaran. Ay, dewat ako na nga rod na nga usaran. Ha? Umanay ayakin ka. Ay, wana kat nagkasakaan kami kanibakat mo. Alain ulat na. Daan sa amot tayo. Saan pa yan nalabaan? Ay, siyak ton timang laba, tata. Laba akton. Adakan pilang agdadawat. Wana na nga manag-apal. Nagaduman dagita igamawn. Anya man dagitan, dinawat mo manayin. Katintad da. Ay na anak ko, kapilitan nga itida. Ta sigurado dinawat mo manandagita. May mayatan tag dawat ngam jag takaw kunak manan nanang. Ipadas mo man dato short pa nanang.
dinawat ko kan ni Tata Carpio datoy. Naiwaramat nga min ije balkon dia. Iso nga dinawat ko na tahang kanumat nga susar ni bakit na. Naipat kano kanyanan. Limok magngaminan. Ay manjak, ay naanak ko di kalaagbain. Pati short pandaw-dawateng. Kathandang aron nga usaran nan. Di pa kaya tayalaan kayo. Jakmat nga piniliti suda. Kukuyo datan. Hindi kayo katagyaman tailaklak aman kayo nga idaw-dawatan. Anya? Intan makipurdiya pilang. Welcome kano ti amin amapan agdalaws. Tangdanan datayaw. Apay adalusan dati balay dia? Pumanaw dan ijay ta ipaabang da kano. Ay, Umay kan ta inta tumulong nga agdalaws. Ta isupay titid datang danta. nasakit isikap ko. Anya? Da kayo latan Angam kita akto matkid di. Sumurutak to no kaskas ano. Nagladaw kan. Dandani kami malpasan nga agdaldalaws. Hanak mat nga umay agdalus. Anya nga ruti ko umay ditaw. Kan, apay nga daig mo asako. Pangusaram dita sa ako. Ayan na di aking balayan nanang. Aday di kusina, aglutluto. Sige tama panakman iji ayan na. Apay aya, anyat ibagam kenkwana. Secret nanang. Nanang, umuna akong nga gawin niya. Sumaruno kayon ton. Nay, anyat ingkargam dita sa ako abinaklay mo nga ay. Dagitay intad ni madam. Radradyo, ulolas kamkam, kalkaldiro. Aglalaok dagito yan nanang. Inted na, wano dinawat mo manan. Intad na. Sige, mapanako nanang. Ay, umayak mo ten. Mabainak dito yun. Ibabainak mo ten anak ko. Nekat, taswildo yung ay hanyo pa lang inala. Saanan, kababain. Isuntumit lang nga imay ka man dimawatan iti kumkumpurmay. Di ka imay nakidalos. Sa ita, imay ka dimawat iti kumkumpurmay. Katapay aya, impakajakmat. Jakmat tinakaw. Ay, unay kan aya nga ubing. Agawitan. Ma, hanmon samat nga ususaran dato'y payong mo ito'y ruwarte balayaw. Ha? Ay, us-usar, ano rumwara? Adon samat ti payong mo. Dawatak dato yan. Ay, adatay daan apayong ko. Isunti alaam no kayat mo. Daytan mangtot ka lang aro dun daan pay. Data baron Ha? Sige matan Laglagi pa ma. Damoryo give kat damoryo receive. Ay, kuha. Maasi ka kadi kanya ko. Naimbag kanyam tada trabaho yung ag-asawa. Siya kat awan. Anya nga'y alakon. Gawatak ito yan niya. Ay, sige. Ag-umatang aktulaan iti sa bali. Tata Berto, nagpentas mat data tumba-tumba nga tugaw yun? Ay, Wen. Intindi kumparik dayta. Regalo na kanyak, idi kasangay ka. Aya, nagmayat matanan. Ipadas ko man mataag tugaw, mabalen. Ay, kit mo na. Ay, sige, itugaw mo. Manasay ka. Ay na, nagmayat matanan. Kasla nga agin-inda yun. Hanyon samat nga usaran datoy. Dawat ako na. Ay, saan? Regalo na kanyak dayta. Kaya us-usaran mi dayta. Pag sinsinublatan mi kinibakit ko dayta. Hanyo nga bagbagay taag tugaw iti kastoy. Dawat ako na niya, tata. Bagi kon. Anya? Ay, saan? Ay, pasisyakan. Tila bangkiton, tidawatag. Anya kayo matanan? Mangtot kayo bangkito pay mat. Ay, regalo na ngamin kanyak dayta. Kat irigalo yung mat kanya kon, Ay, saan mabaling? Ay, pasensya ka. Saan di saan? Imut kayo mat nga laklakayan nga. Ay na anak ko, kababain kan, pampanaganan da ka iti agda, tagdadawat ka nga main. May paritan ayat agdawat? May daruman ayat agdawat? May baludan ayan anang? Ha? Umapala ang dagita. Ulitak man nga ibaga, may mayat agdawat ngam di agtakaw. Kandi kayo kay di agyaman ta makatipid tayo.
Adda dagiti daw watak nga usaran tayo. Imbes nga gatangan tayo haanan, di iso pa iti igatang tayo kuma. Wan ngam pilitem met ti taong agpadawat. Nga uray di da kumakayat ket pilitem adawatan ti dawdawatem kadakwada. Ay na, adamat lang kadakwada data Apay mapilit ko nga rod isudan o talagang handa nga kayat. Wan ngam gumura ka kanumet no di dapat ganti kayat mo anak ko. Ay na maday ti kasta. Ne, anya dagitay mo, Emma? Dagitay man napidot ko di tabasuraan. Napipintas pa nga minabadpado dagitoy. Imbasura dagitay pimanaw a borders di tabangir a balay. Ne, asino nga dagijay? Jak am mo dagijay. Nabiit damot la nagabang di tabalay ti kaaruba tayo. Aya, uy, nagswerte ka matan. Ay, sang hambag matdatan. Wen, pasig abadbado dagitoy. Jakon kinalkal iti unag. Basta binagkat kulatan, takas lamayat pa'y mat dagiti karga na abado. Ay, dawatak nga rodan Ha? Sige adamat kwarta yung nga igatang yu iti baduyo. Ngam siya katawan trabaho. Sige, bagyak datan niya. Sige, yagmon. Ni. Bagyakon niya. Thank you, Emma. Sige. Sige, kukuha mo. Wow! Nagpipintas nga talaga. Bagbagay ko, nanang. Nangalaan man ang kadagita abadaw. Nang dawatam manan. Napidot ni Emma iya basuraan. Ngam dinawat kon. Manan? Kita nyo man bagbagay ko. Nagmayatifit yung nadato badu. Kandato sandal. Husto-husto na kanya. Ay katlaba ang paymot Hanan. Lablaba ang lang. Usarakit din. Ni, ala, ada pa duwa nga pante itoy. Wow! Nagmayat-mat dato yan. Korso na dakti kolor na. Kan ada pa'y bra. Apag iso ay, narot-rotan dagi di underwear ko. Ay na anak ko, ibulang mo dayta. Apa nga ibilang ko, sayang Ay sos pati dagita pagtatak ko nam. Uray ko manu barbaraw. Kurso na dak nga rod. Madlaw to pa nga nangina dagito Ay, Jack, makagatang iti kakastoy ka ngina. Asino dyan na ang light? Ay nagbangsay. O nga rod. Uray siya katadamat mga angot ko. Na, si kansamot bilang. Si kansamat nanang. Angutom ka de takilikilin. Angutan niyo matatakay-lakiliyo. Siya nga tang agpaiso aya. Ay ikatiman nga mintabadom. Talo aldawon adi mo sinuksukatan day ta dinawat mo abadaw. Ay, Na, ay na. kumanudkod ka. Agagatalak nga rodan. Naggatal ka na yung dato kilik-kilik. Kantentero nga bagyak. Grabe ti gatal na. Oh, Ay sos, ingkagdigaws. Agud-gud kansan. nanang, kitaan niyo man bagbagay ako dati badok. Nay, nangalaan man hindi tabadom. Apay, di mo pa'y laimbulang dagijay, kat aggagatil ka lang arudan. Sabali manan datoy. Ada na pidot ko nga hambag. Kat dato tilinaon na. Ada te wallet. Ngam awan mat karga na. Ngam inalaklatan na dato wallet. Dato man kataan niyo ka di. Na, unayin ti panangigpil mo di tawalit. At dakarga na aya. Awan nga ron. Ngam inikak iti basit Anyan, kas kalabak nang iti kastala nga manak ko. Maya tupay. Aguray ka. Addan sapay na iburdaan agan di tapantalon kun badom. Na, agpadamot anagan ti naiburda dita. Wan, iso nga agpares na gito nga bado. Kan oray dato wallet, adamat lang na iburda nga nagan. Nay, akin ko kwa ngay kadagita. Adamat nagan na. Diyak amo Hindi dan pagan ano datoy. Taimbel lang da nga rodan. Anya? Ay, inakman gumatang iti bawang kansibuyas. Santo ag-awi dakton. Ay, nabanog ako nga agpagpag na. Mabiit man lang. Siya kaya kasasaom, nana. Wan. Oh my God! Ay, ni, apay ay, ibatan dak, apay nga Di ka tinaman. pumanaw! Tamangayawak iti pulis!
Si kagayam tinang takaw iti mapukpukaw abag ko, anaglaon ka dagitin suot mo. Anya nga tinakaw ay bagbagayo. Ay sus, awan mata mo kay ta. Badok dayta suot mo. Kanta igpilam awalet ko, kukwak dayta. Dayta na iburda anagan ko dita bado nga suot mo ti ebidensya. Kan oray tawalet ko, impaburdak matlaang tinagan ko dita. Ay, awan na mo kay ta. Hanak maglagdat ako. Kunak no talaga maibalod akon ngem naimbaglakit din tanamati kanyak ti bakit nga kinkukwa kadagiti insot ko akagawaan na. Nadidigra kitikas dyan na pasama kanyak. Iso adya kun naaramid tinagdawat wano nagpidot iti kagawaan ti sabale. Tanagbuteng akon. Alakastaan to'y pagayam mo, pilang. Aniyan, makaisumak mo lang arod iti daytoy nga impadramam kabsat pilang. Nasayat mo, tayo ni Jamon tar aramidam. Agasam dayta, uri lang gud kan, gapu iti kadadawat kan kapipidot mo. Libre nga agpaiso ng perwisyo mo, timpay na kan ka. Nala, pagyamanak ting ka pa nang ibinglay iti kapadasam. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam pilang. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyanan! Hi! Isurat nga intay drama itakat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad itinagan nga Abel. Kasi man tisurat ni pagayam Abel. Dear manang biyanang, naimbag nga oras mo. Agtawa na kitan itinasuro ka 40 at dait surak iso nga dumat nagitag gusto kanya. Nga mabuta nga ka mga sawa, takabutang ko ti madaan iti responsibilidad. Iso nga imbes sa mga sawaak, mangnubnob yalatan ti araramidat. Rogyak nga rudan ti agsalaysan. Nanang, kitaan nyo man, no bagay kumutlaang deti rilaw. Nay. Nay, ay na, nagpintasan tarilom, Abel. Nangalaam dita. Imposible aginatang mo. Katawan mo't kwartam ako naman. Anya, inregalo da. Asino, ni Graciano, biyam. Grasya nga. Kat mo lang bayagan nga imbreak ko ni Grasya, nanang. Ni Celia ko na yung Anya, kaano la idinagkinaawatan kayo kini Gracia? Nagsina kayo. Awan, saan kaming agkalaan, nanang? Saan agtumpong dagiti likes and dislikes me? Anya, ay kat nagsaritaan nyo ana imbag, di pa nagsinayaw. Di na nga rod kayat asinaak. Ngam impilit ko Diyan nga rod kayatan. Ipilit na kitibagi na kanya kaon. Aho! Pulos mo't Kita matan eh. Kasta man tinaramid mo niti kalabas kadagiti nagbalin ano, biyam. Mga sawa ka nga minan, Abel. Tapno makabukal ka mo't niti pamilyam. Awan dita sa asawa kanya nanang. May mayat no agnanayon a single. Tawan ti disturbo. Mga lakit din, iti jak kabagyan apakpakanak. Saan Ay, sus. Umawag man nanda ito'y text kanyak. Asino dita ya? Di agkara text kanyak lakay nga agar-aram. I-block yung man dita na sino dita? Ay nanang, bakbagatan kayon. Agparong kayo pailaan. I-block yung man dita. Tadyak kaya't ngarman na kayo. Bakit kayo nanang? Agparong kayo pailaan? Diyak mat agpapaaram ka, tanak ko. Ay basta. I-block yung man dita. Malawunan. I-block ko to, Nabel. Sige nga raw, tayo nakmakitsyenda na nakaw. Sayat ma, tarimuaran ni nanang. Tinasayat. Awagak mo tiniselya. Tapa umayak dito balay. Ala, darasing tumulang sila. Tapno awan makakita kan ka.
Apay ayakas la di mo kaya't makita dakdag iti kaaruba yo. Pasig ngamin ang nagsiping ti dildila dagita karuba. Saan la adag iti dila dati siping? Pati dagiti matmatada. Nagsisiping da. Taday tala agsipsipot tararamidon da. Anya? Silya, awan ni nanang ko. Iso ama aramid ta amin na kayat ta dito balay mi. Kwa. Ala, Silya, agitatan. Ha? Mabuti nga. Idi la kalman ang nagkinaawatan ta, agkay datan. Ikit, anya ko ma. Ay na, di kan agpakpakipot Silya. Tasaan ka natin ihijar. Adan-dan mo. Ha? Ay sana, Silya. saan? Silya. Di na kumamat sulisugan. Agit, isungar nga inayapan ka dito yung balay. Mabuti nga. Amang ano panawan na, no da mapasama kiti nagbautan ta. Saan? Apay kumapanawan ka ngayon, mate. Dakit di akong pagtakin ka, ah. Alam sila, mayat kamutan, ah. Mapantay siya sila ni nanang ko. Tanabang bangloy siya. Saan ngamin ang nalablabaan ti ulas ng puhan ko? Kababayin mo ting ka. Alam nga sila. Diyak kayat. Basta diyak kayat. Ni. Jacket ko na. Nagirot mo ti palangarakop na kanya ko. Diyak kayat talaga. Diyak kayat. Pag hindi din, ito yung babae. Abel, apay anak kuso-kuso ti ap-ap jay kama. Dagitay do apungan ko. Natin nagda iti datar. Pati ulos natin nag-amen. Diyan ka mo na. Baka di pusa. Nangag ko ngaming agin-ginantil itay dagitik pusa iti kwartuyong. Nangag mo gayam, ngam apaya di mo inaabog ngay. Bay-bayan nyo lakati ita na lang. Taagin-nantil damang. Ngam kinusukuso dayay kamak. Ngalam lang. Inak isimpan na lang. Tapno di kayong sumanao. Naimbag nga oras yun, nana. Siyak ni Celia. Tinobya ni Abel nga anak yun. Ay, si kagayam balasang ko. Sige, sobra ka. Agyaman ak nana. Ada ka din ni Abel? Ay, awan, balasang ko. Dinagas itay ti barkada na. Ay, diyak mo tinapananda. Imbreak na ngamin itay. Katawan matamo ka basol ko. Hindi awan pa'y napasama kada kami. Lab na kunay. Ngamidi adan. Kaslanak matimbasoran. Anya, Lab na lab ko ti anak yun, nana. Isa pang asi at abagbagaan nyo kuma. Ibagaya di naksinsinaan. ay, ayan ni Abel. Sige, takasaritak to, balasang ko. Saan magaya mo na nasinaw da Jacelia? So nga imbre ko na. Ay, di ka lamasyan kan kwa na. Kasta una ya pa nagsangsangit na itay. Diyan nga rod kaya tan. Apay, mapilit na kaya nana. Ay, maditikas na nga aramid man ako. Saan abareng-bareng ni Ayatabel? Di mo man pagay-ayaman dagiti babae. Mga sawa kakit din, tapno agtalnakan. Wahoo! Never in my life laita nga asa-asawa na lang. Girlfriend, pwede. Pero asawa, no, pwede. Anya, Namati mo tilo ka. In-text ko lang tayo love you. Sinong bata na matadago si tayo love you to. Ay, po niya la. Na, sos. Umawagin. Hello, Crystalline. Hello, Abel. Sigurado ka iti-text mo kanya nga ayaten na? Wala. Ay ayaten ka man, Abel. Ha? Basta di naklukluk ko na. Ay, saan? Abay, kumalukun ka. Sabay lang ko ma. Ay, kahit ka nga i-date, Crystalline. Ngam awan mo't kami pang date ko kan ka. Naimbagin ka ata dati trabaho. Agsusildo ka. Ngam siya nga, standby. Sa dino ayati kayat mo apapanan, Abel. Siya ti sagot. Ala.
kababain samot, Kristalin. Pagpainang ko na, katagayan ayatan. Sige. Adaan mo ka pa pananta. Basta si kati bahala iti magastos, Man, promise. Sige nga, Ron. Hotel mat adagos ng timayan na, Abel. Kat di tanto matlo ti turong na. Ket anyat planong nga iti relasyon ta. Anya kumangay. Awan, basta data period. Ha? Di nakikasal? Ay na, saan nga uso day ta kasar-kasar? Nagadun tupay nga amok nagkakasar. Ngam nagsisina damot amin. Kat isuda sa bali tamot, Abel. Agpapadaming. Abel. Ngam no pilitan na kamang ikasargan ka. Nasaysayat lang agawitan. Agsinatan no kastamot lang. Ala, saan Inaklon ka lang arudan. Inayat kan, Abel. O sige, basta agtulag tangarod ha. Luad da mapasamak iti nagbuetan ta. Awan ka sara mapasamak. Ta sa anak pa'y ready, okay? Anya? Ni Kristalin dumawawag. Hello? Abel, aginawag mo ta. Agkasartan Ay sus, di mo't adda saritahan ta nga awan ka sara mapasamak. Sa anak pa nakasagana kung naklakarudan. Naawan ko aratang, da kaming ti makaamu. Gastos minti amin. Ay saan? Imbagak lang arudkan kan nga awan plano ka mga asawa. Nobya, mabalin. Ngam no asawa, no pwede. Kasano ang karodan, masikoga kan. Ipas nga mo tulad na Kaya't da ka kano ang makasarita dagiti dadakkel ko. Iso nga umay ka dito'y balay. Ay, saan? Sige, tatapi aramidak. Bye! Nay, papa na mabail. Apay ang nagdakkel tabag mo. Manang, inakagbakasyon ija balay ti insan ko. Anya, taapay akong di bakasyon ka. Pilitin laktumad ni Kristalin amang ikasargan ko, ana. Kadyak magngarudkat ti mga asawa. Gaputa masikugan, ikamat na mutan ti bagi na kanyak. At damot tulagan asan kami ngagkasar? Ay, unay kan ngawbing. Nagkuna ngamin asikugam. Kalpasan na itarayam. Diyak mo yung gagaro ti mang siugin ko, ana nanang. Sige tanay, aldaw. Nood namang sabol kanyak. Ibagayaw ang nagtalawa ka. Adya akong agsubli dito balay, nanang. Sinsin, magawid ako na. Ne, apay, naumakan nga bakasyon insan, ha? O, insan. Ta nag-abroad ka nun, ex-GF ko, amang ikamkamat iti bagi na kanya kasinsin. Ne, kunak man numasikaw ka kasinsin, ha? Nalisan ka nung kasinsin. So, nag-abroad na. Ay, kastaya. Kat di... available ka man na insan, ha? Of course. Wala, kasinsin. Mabalin man na yun. Ane, kasinsin na. Oh. Palagipan ka laeng. Kita ma, tama nga no, mabalasan kay ti kastangan aramidom. Ay na kasinsin. Awan ti pagdanaga. Taawan kabsat ko a babae a mabalsan. Isong awan ti rumbang a pagdanaga kasinsin. Anya? Uray kasinsin la kuma a babae. Kat awan kasinsin. Tapasig tayo amin a lalaking agkakasinsin. Isong awan pagdanaga. Taawan to ti mabalsan kasinsin. Miranda, pimintas ka mata naggapo di syudad. Saan mataabil? Amom, agayatakin ka, Miranda. Sabay ko mata, aklunan na. Ito data nga kinagwa po, mamawampay lang tinubyam aya. Awan, Miranda. Di uray agdamag ka kalagiti kakalugaran na. At dahil, nagsina kami. Aya, katagpa data nga rod abil. Ora siya katawampay lang boyfriend ko. Imbrek ko dya sigod nga boyfriend ko ta. Inalilaw na kit din. Kuna na nga single kat doble matgayam. Isungar ngagbagay ta, Miranda. Isunga, aklunan ako na. Please. Amom lang nga rodan a playboy day nga Abel. Aklunam kay Dine Miranda.
Ay ayatakmat nga ron ni Abil, tatang. Ay, so, sigurado, asumaraw ka mga sangit, no aklunam dahil siya lalaki. Ket no nagadun a babae, ti pinasangit na. No ngay agbalbaliwan no siya ti pakirelasyonan na, tatang. Ay, patpatsem, imposible na ita. Nailasagnan, ti kastay nga ugali na. Basta love ko ni Abil. Awan makalapad iti panagayat ko kanya na. Isu ti arapaap ko nga ron nga pakiasawan. Pakiasawaam nga. Di na nga ron kaya ti mga asawa. Taday talaka no, mang nobya ti kayat na nga aramiday. Katagbalbaliw to no agayan-ayat kamin. Hello, asino da itaw eh? Ay, sak na ito'y adura, di pitong atatang ni Miranda. Oh, Pitong, aping imawag ka, itaman pa'y. Ay, kaya't kila kamustain, adura. Kat mayat lata Mayat lata ti biyag, Pitong. Mabalinta ka ti agsarak, ha? Ha? Itaag pa siya. Sa atan tumangan iti restaurant. Looki king ka. Ay, sige. Mabalayan, Pitong. Ay, ayatin ka, adura. Ha? Ala, apay akas tamatan ti bagbagang, Pitong. Dakas ka day, at padatan abalo. Awan ba't siguro dakas na, no agdato na king ka. Ay kwa. Lakay kan bakatan. Amaw, awan, tilin na kayan kan pinakatan kinayat. Wan, ngam saan na kayat ti anak ko ang makiasawa. Tabakita ko. Ay, di ka madanagan. Kaya't dan tumat laeng. Basta ilimid ta. Di mo'y bagbagaking kwana. Tapno saan na ta alapdahan. Ay, Pitong. O, anya. Kaya't nakadewin no saan. Ipagam adagaw ti desisyon mo. Tapno amok ti aramiday. Ay, kwa. Ay, di nakmatapuraan. Bakit kan lakaitan? Agpakipot ka pa ilaang may. Wen ko namon. No adarik ng kanya. Tapno datan. O anya. Kaya't nakadawin no saan. Ay, kwa. Ay, apay ngay akastoy. Kunak no tiba katakas kanya kat saanan amakilig. Ang adamot kaya marik nakakastoy. Ay, uwan. Kaya't ka, Pitong. Ay, agyaman na ka. Tadi na ko na pinarigat, adura. Basta, ilimod ta iti anak mo. Tadyak kaya't alapdan na ti relasyon ta. Nay, nana, pumanulbos kayo, may. Rumara ka nakaw. Papanan nyo? Kit malay, may. Ijay ili, inaklagi strolling. Apo, nakabangbanglo kayo, may. Naglabasit pa ita bibigyaw. Apay nagpapapintas ka, Ay, awan. Ay, katgagangay na, Dakas ay at agpapintas. Sige, mapanako na nako. Agluto kan tugaya man iti kanam, tamanganak ton itirwar. Nini. Apay kasi Jenny na lang ko. Dali, apay yan. Sapay kumata din nagtulokwan, Pitong. Ngamin ay ayatin ka una yun. Ay, depende. Anya depende. Awan. Ay, tila may sausawag, mate. Anya nga tatiba gadagiti anak ta. Numaamuan dati kaadat relasyon ta. Ay, kahit awan, anya kumangay. Basta di ta kumanagsinsina. Diyak ka ba ulanon ti maisina kan ka, Pitong. Wow. Nagpintas ka nagsiksya talaga na ito ababaya. Ay na po. Nagpintas di tiladawan na. Asos. Nag-reply adang ako si chat ko kan ko na. Ay na. Ayos kumagat may tilo ka. Tinasayat. Reply ka dagos.
Madlaw akayat nakbot na ito babae. Na, ni Miranda tumawag. Apay man nga tanaya. Hello? Hello, Abil. Apay ngay nga no hanak nga umawag, katang kamatan umawag. Uray text lang ko awan mauray ko kanya. Katawan mo't napatid ngay baga. Rinak pa kumustanan. Apay, masakit kaya? Tapno kumustahin ka, Miranda? Kano tang agdit? Ay na, awan time ko. Masaduta ka rumar. Umayak nga ron ay tabalayo. Saan? Di ka man umay dito. Ang mga naibagada nga asawa ka. Ay, unay matang kasta nga pa nagsasaom matang. Kituan mait, kan sursuruan na kung alipatan na. Tanagbaawan ti panagayat kukin ka. Anyo? Apay nga nakasta matang tibagbagam. At basol ko? Awan! Yung talaga siguro asan adata tinaikari para ititunggal maysa. Nagsakit matindi pa nagsasaom. Nasakit no nasakit. Yung day tatagpaisaw. Agbrektan. Awanin panagayat kukin ka. Awan amok nga nagbasulakan niya na. Ngamimbreak nak ni Abel, tatang. Dayta ti magbakaking ka. Anya nga itahaw. Tulungan da, kasari tayo ni Abel. Ay, saan? Ikamat mo di ti bagim kingkuhanan. Ay, saan? Bay-bay amaw. Ay, agbrektan, adura. Ha? Ay nadinak man matrabakan iti kasta pitong. Diyak kaya ti marabrabak iti kasta. Rabrabakan kaya. Basta agbrektan. Ta, naumakin kan. Anya! Sino ayang amin dito na kiboyfriend na nyo nanang? Anang i-break ka na kayo? Ni pitong. Pinangnamnaman naklagayam ti awanan bain. Ay, ko na alam na saan ba't gayam. Ha? Sino apitong? Ni pitong atatang ni Miranda. Ay atak ni pitong. Mapay nga imbreak na. Anya? Ni Tata Pitong? Apay nga men, anak i-boyfriend kayo, ayakin kwa na. Apay dakas aya. At damat pusok nga gayat. Iso na lang talino ko nakmata. Umagay kat mga anin. Ay, jak mangan. Jak mabisen. Ah. Ay, pito! Ngay ayaten ka unay. Nanang, rabiing. Ang kayo maturog eh. Anyat kukuin nyo dito para angan na ya. Jak baturog. Jak mangan. Na, Jak ang digaws. Jak ang toothbrush. sos. Ay, nawanan sa reserviti ka. Nagkasang tinapasama kanya. Imbreak nakngat jay ay ayat kunay. Ay, pitong ayat. Ay, unay ang tikastay. Ay, ayatan ka unay, pitong. I love you so much. Nga mapay, nga imbreak na. Tata Pitong! Basol nyo no apay ang na-depress ni nanang ko. Ne, tapay, anyat basol ko dita ngay abail. Wana! Ta-imbreak yung kanumot ngamin, nga awan gab-gabo na. Eh, katsi ka, apay nga imbreak mo mati anak ko nga awan gab-gabo na, alaman? Aha. Sakbay asungaton nak, sungaton pa'y nga umuna tabagim abail. Day tabagim ti pabasulam, sana sak. Jak nga rod ay ayatin ng tinam, anyat mabalin bungay. Ha? Kasla akla na buyatan iti sangadram adanom iti daydagundaway, gapo iti nakaro abain ko. No amerisa na naimbag, wan pudno. Dakkel ti basol ko tanalabit, ninanang ko tinagdasalan, dagiti nagbasbasulak kadagiti nagbalin a GF ko. Inanandi ngay ko nga rod ti inak, aging ga anak kay liwliwag. Alakastan, ti pagayam mo, Abel. Magsapol kakit di matan iti kap-kap na kam a babae.
Tapno mang bukal kamatan iti bukod mo a pamilya. Bueno, papagayam titaan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Pagayam Abel. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, kanite direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, ikan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Kumusta kayo manan, papagayam? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo iba sa itakat nagapo ni Pagayam tayo, anaglingad itinagan a mercy. Kastiman ti surat ni Pagayam Mercy. Dear Manang Biyanang, parikot ko ti asawak, kanayo na rumwara mapanag sideline iti trabaho. Nalaing nga karpintero, iso nga dumat tagpatarimaan kan kuana. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Marsay! Dangon! Nasayaat nga rod no kastalan daw. Nay, anya nga iday ta nakaplastik nga imot mo. Lechon manok, ah. Anya? Napalang amin nag-sideline. Iso nga dinggatang ko iti naimas sa sidain ta bakay. Kanayon nga da sideline mo alan daw. Amumot ang bakay. Nalaing nga karpintero dito lugar tayo. Iso nga adumot at imangalakan niya kag trabaho dita. Nuwanan, nalaing kan. Ala, muto nga rodan day ta nakaplastik asidaan. Kaidasar kon, mabisinak matang. Bakit? Yahoo! Bakit? Adakon! Bakit? Anya man day ta nakaplastik nga imot mo. Naluton abulalo bakit? Napaanak man rin nag-sideline Iso nga ating gatang ko iti naluton abulalaw. Ngapno saan ka na marikatan ngagluto? Ay, sapay nagluto ak iti dinengdeng asidaan ta. Jakmet am mo amang isang Kagayam iti sidaan. Pasensya ka naman say. Diyak matan na panunot ng awagan ka. Iso nga gimatang haklatan ay tinaimas asidaan talita. Ala, idasar mo nga rodan. Tani, mangantan. Wan bakit? Nagsapakan ama pa nagtrabaho, landaw. Wan marsay. Adumot yung ti sideline ko. Gamjay pagtrabaho ka construction. Mababainak pa yan iti foreman may. Ta manmanu ako ng sumbrag. Ha? Martilyo lang ang matimot mo ama pan ag sideline. Uy, marsay. At ang aminin iti pagtrabaho ka dagiti da doma aramintak. So ada ito lang martilyo ti imatag. Ala, mabait lang nga ron, tagluto ak iti pagar mo saram, sakbay amapan kag trabaho. Ay, saan. Si kalaangin ti agar mo sa marsay. Sigurado, apakaninda ko ni iti pagtrabaho. Nagsapa mo tan anapan nagtrabaho ni Landong asawa mo say. Wintatang, mapan ka no ijay sideline na. Ay, Lucas ta. Adapay sideline ni Landong. Malaksin lang iji construction na pangpanggadan na. Wintatang, nalaing ngamin a karpintero ni Landong. Iso akay kayat da nga alaan. Nalakapay ti singir na. Ay, nasayat nga rin. Ano kasta mo say? Nasing birthday dyan nga asawa mo. Wintatang, awan maibagakan kwa na, no di kat nagagat. Ken ison ti kasing patan nga asawa. Darling, ato yan ti kwarta. Ala amunday ta. Imbag lang nga igatang mo itinaimas asidaan nyo kinibakat mo. Ay na, agyaman ak darling Josefa. Magsimpot ka talaga. Ay na. Para kan kaamin da ito ngar aramitek. Uray saan ka na mapanagtrabaho iti pagtrab-trabahwam. Siya kon di makaamukan ka, darling. Okay, darling. Basta datalaan ti makaamoy iti daytoy a relasyon ta. Delikado akin ni bakit ko. Lumaamuan na nga da sa bali at chicks ko dito. Saan na parikot, darling? Basta ka na yun nga umay ka dito'y balay ko, ha? Uy. Amumat anabayagan abaluak. Sa nga pulo na tawan, tinapalabas, manipod pimusay day di Juanito nga asawa. Uy, darling. Di ka matanagang. Kanayon na nga umay dito'y balay mo. Uray man ni daw umayak dito. Mabalain. Talaga, darling? Uy, darling. Sikaw. Aramidat dito para kin ka.
Ngami, ay ayatin ka, darling. Ay ayatin ka mo't lando. Ay agkan ka man. Sakpay nga gawin ko. Ay, Agad kang agad, darling. Di ka lang mo ay, sana ka mauma, darling. Basta si ka, gaputa maayatanak ka. Ay, nayunak pa'y ti kwartam. Wen, darling, nayunak ti kwartam. Mabit lang tayo nakalaan di kwarta iti silid ko. Marsay! Adda ka Ni, adda man yung imot mo a plastic lang daw. Anya ngay dagito. Ay, pansit yun ato a prutas Pagpapigsa ba kay? Pagpapigsa. Apag iso, mabisina kong lakay. Ay, kaya ala, manganta nga rugan Oras siya, mabisinak mo tayo. Lando, Apa yan? kadigdigos ko. Nagbanglaw at lakay. Arakupan na ko. Pangasim mo rin Makapurpuro ako. Mabanuga ka nag-sideline iti trabaho. Mainiwakon ka lakay. Ay, po, makapurpuro. Mayan, dito turuga ka. Ay, dahon malablan mo siya. Pilitom adag mo lagat lang po. Ano kung mapilit ang mulagat ang Marse? Diyan malablan na talaga. Magkindi mo na talaga ti mata. Uray labdak, makaturo ka talaga. Lando, agring ka. Lando. Tiyawanan ba in? Nakaturo ka. Tatang, atuti ko ito. Ha? Ay, day. Ha? Sa nga ribo mo't di tayo awat mo lando, ha? Ay, tatang, kukuha mo na ito sa ngaribo. Imbag lang igatang mo iti vitaminam. Ay, agyaman at karod ano kasta barok. Dayta at yung manugang saan anaimaw. Tang, no kasapulam to ba ti kwarta? Ibagam lang kanya ka, di ka agbabayin. Ay, mun barok. Ado, ti kwartam ita. Oo, tatang. At namin sideline ko. Iso sa anak amay busan iti trabaho. Ay, very good no kastalan daw. Nalain ka ngamin nga karpintiro. Kat agdinamag dito'y ayan tayo. Kasta ka di tatang? Ay, wan barok. Ay, sapay na ko mga raw taag na nayon nga adda sideline mo. Tapno makatulong ka kanyak. Akatugangam, ha? Uy, tatang. Mom kanyak barok. Awanan ti panggadak. Nakapsuta kon nga ag trabaho. Sapay adda maintenance ko nga agas para iti high blood ka. Kunak no di ka numay dito'y palay, darling. Mapalin ayamot asaan, darling. I miss you, darling. Oh, I miss you too, darling. Agul na Ay, kung gayam. At ako maipagkak. Anya na ita. May papan ka diti kwarta, darling. Kahit ko kumati baro a cellphone. Ay, sana parikot na ita, darling. Gumatang ka iti baro a cellphone mo. Ha? Talaga, darling? Wen, oray jay kang inaan a cellphone tigatangam. Ay na, talaga nga ay ayatin na ka, darling. Sobra, darling. Sikat ibiyag ko. Nga oray amok nga da nasawa mo. Darling. Tinapatag ka niya. Umay ka akanayon dito'y balay ko. Uwan mo da. Di ka madanakan. Daikan ka iti allowance mo. Nawaduwad nga allowance, darling. Asinaw ti sapsapulam alona. Ni Mercy, tata. Awang may jabalay da. Ay, nagudong ni Mercy. Anyaya ti ibagam keng kuana. Kwa. Ay, isuntulangin ti pangibagaak, tata. Napatagla unay ngamin. Ay, kasta ka day. Saan lang amin amay may sa adaras nga da nakita kami lagro. Ha? Nakakita ka iti milagro alona? Ay, di kaya't ko asawan. Adda sa bali ang mapaspasamak. Ang nilangan Mercy ti pangibagaak, tata. Apay ka no ang sapsapulin nak ni Alona, tatang. Ay, ada ka do'y bagana ang nakita na milagro. Anya day ta milagro. Ay, diya ka mo aking kuana. Di naman imbaga kanyak no anya day ta milagro ang nakita na. Tatang, amangan no sa bali a milagro ti bagbaga ni Alona.
Ha? Ape nga taan siyang pailaang ti pangibagaan na. Adumot ti mabalin na akasarita dita. Bakit? Ada akaw? Unlakay. At naman ang plastic na imot mo. Un bakit? Baro a cellphone da ito. Kan nagkatak mo tin iti abas tuta diti balay. Gimatang ka iti baro a cellphone. Nan, kitaag man. Bakit? Narita. Nagpintas mo't a cellphone da ito eh. Sigurado anangina da ito a cellphone lang daw. Un bakit? May sakadag iti kangina na cellphone da ita. Di ka matanagan. Tay katangan kamot iti baro a cellphone mo. Talaga lang daw? Wen, kakisuna na pigsa ti sideline ko ita. Iso nga igatangan kamot iti cellphone mo. Nay, alo na. Sika mo ti masabat ko. Ala ka, Lando. Apa na ibagam kanyak da ita? Papanam? Mapanag iti trabaho ka. Apa, unam lang asino kang agdamag. Sige, tamapana ko. Ay, wan ka, papalamay. Mapanak mo ti trabaho ka, legit. Anya, legit asasawam dita. Ti kayat ka sawan. Pudpud no, mapanak ag trabaho. Sana kaskan ka apamaranglaang. Anya? Merce, no ag-text saktukan ka. Umay ka adagos, ah? Ha? Anya nga min dayta? Basta, aday pakitakan ka. Sigurado adi mo magustuhan ti makita. Matikawak iti bagbagam, alona. Hey, basta urayim ti text ko. Tao may kaadagos no tinexan kawan. Ibagak to no sa dino a lugar ti papanam. Marce, mapanak man nag-sideline ha. Ang mga no maladawak nga agawin. Aldong amin, daramidag. Wan lakay. No mabisin ka, adayong batik amakan ni Jalamisaan. Siya akong tinagluto itay. Tapno di kan mabannog. Wan lakay. Siya kun ti makaam mo. Maalamapan kakit din. Tamangan numala daw ka iti papanam. O, sige nga bakit. Mapanak ko. Di alona ti nag-text kanya. Ha? Darasak ka no ti mapan ijay restaurant ijay ili. Naskan ka no amakitak jay bagbagana. Ay, awan mo't kit didakis na, numapan ko kitaan jay bagbagana. Di nakmat siguro lukwan laang ni Alona. Darling, agbusog ka. Adote ka na. Darling, nagsuga ko na. Adong tingin lang ko. Mabaling ka rin tagtik ako, darling. Ay, uwan darling. Yes. Iyawidam ni misis mo iti kanan na. Tapno. Lando! Anya ti kayat asawan da ito'y? Ah. Babaim ka di da ito'y abakat? Kuya Marce, Ha? Di ka makasao. Sika, aga-agaw ka iti asawa si kabakat. Anay, Marce. tinampungutan. Nagsakit. Marce, isarte mo matay ta. Di ka kumakiskantalo dito, ha? Darling, anawam ti asawam. Masaksakitan na. Darling, may gayam ti awag mo iti asawa ko. Daytoy pa'y... Nanay ko! Marce! Marce, pinura mo ito lagi tikawas ko. Awanan kay ti pain Lando. Sa bali mat gayam a sideline dar aramidam. Nag-sideline kay ti dayjay abakat. Isumit lagayam nga ado ti kwartam. Agyawid ka pa iti ado amakan. At dapay ka barbaro a cellphone mo. Pakawalan lang, Marce. Ginaragari na klayang tayo dyan. Jack, mamatikan ka. Ala, pumanaw kan Lando. Di kang kasapulan iti biyag ko. Marce, pakawalan lang kanina, Marce. Di na ko mapapanawan, Marce. Sige tayo, I love you. Di ka parintuman. Tadi ka matla mapakawan. Marce, pakawalan lang ko na. Sweetheart, sana naman ulit tinaramid ko ngayon ka. Agsing-sing puwet ako. Promise, Pex man. Marce. Oray lagro nga aben ngagpakawan ti asawa kanyak manang biyanang. Kaslatek kakimpet iti gurong ko iti papapanawag. Masyan lakmet lang arod kang kwana iso a pinakawan ko metlaeng. Nagkare adinan ulitin ti inaramid na kan makiwin naswasan iti baket anak relasyonan na. Alakastan tuy pagayam mo
Mercy. Nasaya at kakidi ang asawa, tanapakawan mo pa iti asawam. Nagbalin mo't kidi a positibo ti amin. Gaputa nagkareng agbalbaliwan, kat nagpakawanan kan ka. Tinapatag, naurnusan ti amin kada kayo. Bueno, papagayam ditan, tinagpatingkaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Mercy. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose parity script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello, papagayam! Ti surat ngayon tayo drama ita, kat naggapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan akaryo. Kastiman, ti kuna ni pagayam karyo. Dear Manang Biyanang, na ikamang hakiti saan amawawatan ti ugali na. Manipod ama aging ga kadagiti anak na pride nga men ti katugangak alalaki. Kat isulakit de ti malaan ti ma-pride mat nga asawak. Nabiit kami pa'y mata nagamamoy ide kan ni Romana. Ngam nagkasar kami na Dagos, tapi nagkasarda kami ti amana. Iso ajak unay na amaamo ti pudno nga ugali ti asawak. Naamuak laangan idinagdan na kami. Pudno gayam ti mangmangag ko. Asamo la ka numaamamo ti pudno nga ugali ti maysa tao, no kadandan namon daytoy. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Awang kataga mo bakay? Tagawid tan. Awanan, nagatang kumat aminan nga kasapulan ija kusina. Intan ija paradaan. Insan Romana! Ni matbite. Saka matgayam dia tabite. Wan, kasangsangpot may. Umay kayo agbakasyon. Saan? Umay kamin agnaed ijay lugar tayo. Ay, kastaya. Ay na, sa buwali matante pormam. Kanpi mo daw ka. Agpay so gayam ti ibagbagada nga agpapudaw ija Manila. Ay na, kasano aya kat nakakulungak mutlat pang aminan iti ayan ti trabaho. Kat, kumusta nga ya, adan boyfriend mo? Nakiasawa ak pa yan insan. Aya, taga ano nga di asawam? Taga Manila insan. Ay, aya. Kat agkukuyog tayo ng agawid, insan. Wala, umay kayon kinibayaw, taintay ijay ayan tiluganan. Ah, Anya nga lugan? Ijay lugan mi insan. Nakaparada ijay dayjay man nay. Ay, adalugan niyo. Wan insan, umay kayon tanawaya. Da kami laang tinaglugan. Ay, uray muna kayong tada pa'y gayam gatangan me. Umakan ka niyo. ay, sige, ipagbitay. Maminsan to na makilugang kamay. Sige, da kayo ti makaamaw, bayaw karyo. Mabayag pa nga grobot to di papagluganan ta. No nakilugan ta ko makadain sa mau. Kadata ko may gidalanan. Agtal na ka man matkaryo. Kasla ka nga agraraman nga makiluglugan. Ha? Iparo pa matlaw na yan nga agbibisin ka nga makilugan. Uray marabyan ta nga gawid, bastahan ta nga makilugan. Na? Apay, ayaan nagbaliw ti Jarmaw. Hindi nakita mga dalugan da insan mau. Anya nga nagbaliw nga ibagbagamat. Agtal na ka man. Tila salsala, wasawa mga... Apan ka man ito'y paradaan nga uray ado ti tao. Kayat mo? Malang arudan. Diyan arud agsasaon. Uy, manong usliang. Anyat sirsiri pam itatawa. Ay, agtal na ka. Ta, denggak man ti saritaan diabete. Kan di karuba tayo. Ha? Anyat ibagbaga daya. Agdamdamag ngamin di karuba tayo nga marites. Kat damdamagan na. Numano ti pinagatang da ijilugan da. Kat mano kanungay. Nangag mo. Kas ano nga mangag ko kat. Imasidag kamat. Dinisturbom ti panagdangag ko.
Kaslamat ka nga nakaraman nga anya data nga kasinsinta. Kundi short pan pa ite nakiting. Kita mo, gaputapin mo daw dya legs na kundi short panan, ha? Adan samat asawa di asawa na nga si Mangpat. Baka kabit na ni Bite. Ay, uwan niya. Taapay nga handa nga nagkasar ito'y. Nag-awid ako maangay may nagkasar. Un nga rod. Iso nga burbur tiya diata. Bak lang siguro diata nga lalaki. Iso nga maitad na amin nga kasapula ni Bite. Iso matlagay ang mga limbastog. Tabak nang sa akin kabit kanya na manong usliyang. Ay na, thank you dito'y inlibrim a merienda abi tay balasang ko. Awan anyaman na nana. Ay na, ad-ado pa'y ko maabindisyon ti dumteng kada kayaw, betay. Sapay la kumaanana. Kumatangak man. Apay, ayan jaglak ko ito'y. Napanagsiya, Romana. Malag merienda kamatag. Tanaglibre ni Biti iti merienda. Kaya't nakanumat nga i-share ti blessing na. Saan, Auntie Piling? Ada kwartak nga paggatang ko iti merienda. Ha? Hanak nga pasikat nga men. Hanga kaslay da dumay nga na kay gamdalang iti basit nga kwartak at kunamatlaangan nga isudante kabak nangan ito'y lobongan. Ha? Nay, anyat sasawa mon, Romana. Awan, nanalagreng! Dara sa mamatag sa rita, nagbayag madatan. Ay na, pasensya kayon. Si makit nga min ti tiyan ko. Anyat gata nga maya, Romana. Asukar kan kape man. Nay, di ka gungot nga rodra. Darasan nyo kay dieta gawid akon. Masisirap ti matak ito'y. Nasakit ti matak. Ay, mabit lang nga raw. Balasang kaw. Limas tong asasawam, Romana. Napakumbabanto pa di kasinsimaw. Ure pimintasan ti biyag na. Napakumbaba nga. Kadno digestor nga agpaspasikat. Agasam datangay. Igpilan na pa jay pitaka na. Ipapadlaw na kanumat nga napuskol nga. Sapay nakasyurpan manan nga dayjay. Ipaspasikat na jay nakurkur siya nga legs na. Saan ka maasigo da kasta? Very close kayo idi ka ni Biti nga insamaw. Apay nga itang kakastakan. Padpadak lang matidi nga agdawdaw at itibulong ti marunggay dayjay. Ano na yan? Kanagpidpidot iti margragrag nga kalaman si daan ti paostena. Na. Kaslamat ka no nga sino nga kabak na nga nan nga nakalaslastog. Lastog yakit di ha? Apay, anak ko na malastog ngay. Apay nga yung bagana. Kadya pa nagilibre na ijestor ha? Kadya pa nagshore-shore pan na ijay. Agraraman nga talaga. Ha? Tila pa kaririribo ka mo, Romana. Di ka agsurpan mo kaya mau. Ay sana nga ampang. Tap nag-shore pan ita. Kan may sawan short pan ko nga nakiteng. Ano, boxer short ka? Di pa dawatan ka. Kaya mau. Pagan ano ko man di ora awawan. Nasakit di ulok. Na, unay lakit ti asawa ko niyang. Sumuruman ti kinaapal nan. Ha? Iso asan man na makaidnan. Lumabasak pa, ipagbitay. Ay, nasaya at nakita ka, bayaw ka riyo. Umay kayon to nubikat tamangan tayo ije balay. Ha? Apay, anya okasyon ngay. Pablesingan mi man tilugan mi bayaw. Ay, kawin na. O sige, may kaming tutumulong agluto. Ay kat pagyamanak bayaw. Pakibagam tuman la kada insan Romana kan insan Usling. Tapno jakon mapandita balay yo. Uni pag, ibagak to kadakwada. Ay, agasam man data. Talaga nga pasikat na dyan nga bitik. Agasam tayo ito'y pati pagpublisingan da iti Luganda. Di da pala yung publising ang mati dyan Manila. Ngam ito'y pala ang matkanumat. Tapno maamuan ti tatao nga dan Luganda. Taano maramanan tayo mo siguro ti handada, ha? Kaya damit ka di paranod, bakit? Hanak nga mapan. Awan ti mapan. Haan tayo nga mapan. Apay ngay, inawis da tayo nga raud. Sa pa imbagak ama pangkam tumulong kani bayaw usling aglutaw. Ay! Haan matla nga mapan ni Manong Usleng. Anya? Siya lang raud ti mapanay. Hang ka nga mapan kunakmat. Hanak nga pag high blood ang karyo. Ay, una yan. Boy, no kayat natin mapan. Kayat na nga raud ti mapan, di mapan. Sige ka di bayaw. Mapan, kano kayat mo't mapan. Hindi ka nga lap-lap yan.
Imbis nga haan nga mapanikaryo, imbaon mo mat manungos lang. Ay na, nagkapoy mati panunot mo nga tao. Kas ano nga maramanan tang atihan diyan bite. No, haan nga mapanibayaw. Ha? Nadamag ko nga may nga duwa nga letson ti alaan dia. Kan agpartida kano tili mga kaldiyang. Sayang di papaitan ti kaldiyang. Adaya kaldiyang. Ada kaldiyang. Inikak ni bayaw ti silupin. Urayan ta nga iyag na di kananta. Sigurado nga ag isupod da jay. Ni, di kayo matgayam, tatang. Ay, wine! Umaya man, tamok adi kay mo napandita balay da bitay. Ay, masurunak ang makakit-kita kada biti nga agpaskan. Sumra kayo ah. Mi nga pagan ano ti mapan, makipangan. Kaslamat agpalpalama dia tao no, mapantay makipangpangan ti sabali nga balay. Ay, husto laeng. Tad ada lumastog da jay akasinsinyaw no mapan kayaw. Ni Romana ngay, napanan na. Napan kaday, iti ayan ti agpaskain. Haan ah, aday di kusay na. Kahit, adan trabaho, musleng. Awan pa'y mati ayab. Urayak nga umay dak ayaban, di agpaaramin ti balay. Awan mat ti aghayab nga. Pagan ano, ti mapan ag-apply dita. Isudi ati umay no, adi kailangan dia. Ay, kawin na. Ipakita tayaw kada kita at tao asaan tayo asinsinan. Kanarigat, no nababati pakit kita anda iti pamilya tayaw. Hehehe! Diyan may tulog ka! Mangang kamit tembakait. Tadyay nyawig ko kaninyo kini bayaw. Ay, mangangan ni bayaw. May kamanganin, Romana. Kanan nyo lang ha. Nay, mas, Nanganakon. Diyak kaya timangan iti handa ti pasikat nga tao. Tel mo nang pailang dita pride mo, adiyan ko. Kanan tapay dagitoy, tapno mabsog ta. Nanganak nga rodan. Diyak kurso na dadagita nga makan. Nay, papanam karyaw kaanakan. Inna man makipurdi ang agdalos iji garden ti kumpare kantay. Si kalaakan ayon ti makit-kitak arumrum war di tabalayaw. Apay, di bayaw mau, awan plano nan nga trabaho. Diyan man amaw. Ururay na mga damangayab kang kuha ng agtrabaho. Katno awan mangayab kan kwa na, di papakpakan latan kada kayaw it asawam. Ah, Ay napasensya kan karyaw nga masyanak lang amin kan ka. Takaanakan ka ka nga raw baraw. Iso nga isakit kamot Apay ngay asan nga trabaho di bayaw mau. Kat nagdakkalan akarnay. Makigigyan lang nga raw kada kayaw. amuyo matiki na nga to, pregdan. Ti kaya na, isuda ti ayaban ti tao ngagtrabaho. Anyan, grabe mo dagita at tao. Imala dala unay iti katugangam. Agpapada da iti ugalay. Alang arudan tay, panawang kay pay. Baliwan tay to, mantag istorya. Tanay, mapamutura say. Sigay baraw. Insan, umayak man. Apay bite. Pastor ka nak, tada umay ko itad kan ka. Sige, sumrak ka. Di ka mo ngamin imay idi pa blessing mi itilugan may. Itad ko kumadagito kan ka, Badbado dagito, naggapo iti abroad. Impaw it dagiti ipag kan katugangak. Ha? Adda pa'y couple shirt dito'y, kukwayon kin ni bayaw. Ay, saan? Adda ba dumya kanila kay ko bite? Kukwayo lang deta. Ha? Branded pa adagi jay badume. Data katahan sa nga branded. Ay, kasta aya. Dagito'y nga rod bestida kan pantalon ti alaamon, insan. Kan adda pa'y bag dito'y no kayat mo. Ay, saan nan bite? Thank you latan. Itad mo langan ka dagi jay mas agkailangan niya. Dagi jay kakasi nga tatao ti pang tadam. Tahan kami mat nga agbibisin iti kakasta, insan. Romana, inta kita ni tatang. Ha? Apay ni tatang? Intaray dia ka nung arod iji ospital, tas makititiyan na. Inggan na nga naon ulaw. Uy, ay, sige nga ruta, agrubwatak. Masapul ka no nga operanda. Ay na, tay ka tanda ti bato ti apraw. Hado ka no nga binti bato na. No saan na maopera, amang ano kumaro ti sasadek. Apay nga ito'y private nga hospital ti Mayanyo. Ay na, ay. Dito'y matinangyagan dyan ang itaray kanyak.
Tayo so nga minti ka asidgan nga ospital. Sapay awan ko kwarta tayo, tatang. Ano sa inyo na nagdiskitaran na ka? Ay, ikay pala umutang ka nagiti ka kasinsinyaw. Jakpay kayat timatay. Kayat ko pa'y tiyag-biyagan na ka. Sige tag, tinulong kami kan ni Manong Usling nga agdiskitar. Tatang! Bakit? Manong, ay tinauroryo at tulaw. Ay, kurang pa yung arod. Nagdakal mat ngamin ti mabayadan. Ado pa yan tinagpatulong hakam kurang matladta. Anto'y tinayom mau. Tayo naglakwak iti baboy ta. Sige nga rod. Iso pa nga pag na yun. Insan Romana, umayak man. Ay, insan mo rayay. Yung kapastragain. Gundawayang mo tintagpatulong kan kwa na bakit? Ison sa langan, ti saan nyo anasit ka nakabagyan niyaw. Ha? Insan, Yung ka na eh. agda kayaw. Ay, ibag! Dumalong ka taoy! Anda kami tunag! Nadamag ko tinapasamak kini Uncle Insan. Iso nga umayak mang tad ititulong mi nga agasawa. Ha? Kat, naopera ka din ni Uncle. Saan pa nga rod insan tawan mat kwarta nga mausar? Kurang mate na urorme nga tulong. Manuti kurang na ngay Insan. Ibagam barang kabailan mi nga itad. Ay na. Agyaman insan. Talaga nga nagsingpat ka. Han ka nga naimot nga kasinsin. Kan uray bimak ng kangkat. Han ka nga nagbalbaliw. Amuda kami latang nga talyawan nga kakasinsin mo. Ay na Insan, asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo. No adda ka sa pulan niyaw, di kay kumaagbain nga umasidag kada kami Insan. Tasi dadaan kami at tumulong no adda lakid de. Ay, agyaman na kasinsin. Kat sorry, medyo sinupsopladaan ka iti kalabas niya. Kinapudno na, limad nga. Limad nga apal ko kanya, minsan. Iso nga pasensya ka na. Ngam saanan tata. Han ka nga supladaan. Tanasing patukain san biyete. Inararakop ta asawak ti kasinsin na ang nagyamyaman. Tadakkel tinaitulong na itipan na ka-ospital ti katugangak. Kat kalpasan day, binagbagak mo ti asawak. Kat naamiris na mo ti kamalina. Kat nagbalindamanan anasingad iti tunggal maysa. Dinagdag na matan ti kapsat na ngagtrabaho. Tapno makatulong mat iti masakit nga amada. Alakastan, tuy pagayam mo, karyo. Nala, nasayaat mo, ta nagbalbaliw mo't lang ta sawam. Madi tinakam na pimintas ti biyag ti kasinsin na. Idin to ta iso kat steady latta. Iso akas lamasin sinate, no kas diya makita na ti kinapintasan ti biyag ti kasinsin na. Ngumala, saan na bali ta nagbabawyan na matkit didaytan. Masaulang matkit day. Talaga nga men, mapun ti dakis nga paliti may sa tao. Tila parparnuayan nan nga ugali. Adda ka dita ang umato ti pride na. Tumangset, padaksan na ka, ganuan niya pa dita nga raramidan nan. Tapno maguyod na lang agpababatay tao nga apalan na. Bana ka sana nasayaat. Sana dakis tumapal, nulakit dita nasayaat nga apal. Imbes aguraam tay tao makitam nga umas asenson ti panagbiag na. Maragsakan kakit di para kenkwa na. Kat panunutem mat no kasano ti wagas mo amang papintas mat iti biyag mo. Kasjay. Nala, pagyamanak ti panagsurat mo pagayam karyo. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam karyo. Dito'y darama tayo.